Last na. Water. Last na lang. Polisyo, kay pagkanon ginoo ko. Kagilanat. Kay pagkarang-arang. Alay. Highlights. Oh. Ang apo guys. Pagkanon, polisyo kayo. Kay gikan pa na kuman sa hilana. Ito kay guys, siyan sa lay ilingaw. Para mo kaon, oh. Hello. Siyan sa lay ilingaw, sayo kami nagpakwan. Pasigag lights. Para mo kaon lang. Wala na eh. Okay, ito. Baho ka. Teng. Apeya. Mano, bilahi ang problem mo. Wala, ano ra? May giusan niya. Aman ka, Papa? Tapos dili na halang. Bukan din ka, Papa. Bilahi, training mo, guys. Kana basong gamit ako. Di sa kape. Tag 5-5 gali, pero giusan na niya. Isang baso, sumot niya. Baso? Puro doy, pangangit rabi yung kuan. Snack, tempura, fishball. Ano, ramo na siya. Baligan. Korisyo. Ginoo ko. Gangi pag-isa. Ang wabantay si Gwen. Dili ni halang. Ano yun siya? Kapapa, dili halang. O may halang, ana. Ano, wala siya halang? Naman, pero wala siya baso nga gamay. Maranong last. Ay, di ka pisos ka. Pwede naman. Dararan. Kayo kami nagpasigag lights kay bugos yung pakaon. Malingaw mga tingog-tingog. Wala naman. Very good. Tuoy kayo. Ilantan. Sa kasimana. Sa kasimana intawang hilanat ani guys. Ang pakaligo. Wala pa yun nakaligo. Dali na. Nas. Dali na. Lagi na, nas na lagi. Kinaitol din pagkakuan. Ay, sus dito dai. Lagay na balik. Daghan. Dito na kumain sus. Sila din tatanan. Tara na. Wala sila na no. Paligo ko ni dagat sa Domingo. Ay, wala ang mga ubo. 1 week taon ni Gilantan. Oy kayo. Wala na. Oy, wala. Last taon. Hapit naman, oh. Gamay na lang, oh. Gamay na lang, bibi, oh. Kunan pa mag-isa ni. Dire. No. Liman. Ano
Dili na. Oh, lili na. Oh, ayan na pa. Last na lang last. Very good. Oh, sagdi lang ng patulgon. Kanon jud. Tulgon. Tulog tayo ka. Makatulog man siya kung magkaon kay mabusog man siya. Wow, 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 wow. Salamat. Urot jud taon. Dararararan. Oh, Last na last. Oh, last na Last na lang last. Kaon nung pauli sa lawas, sino naniwang biyak ka? Oh, salamat Lord. Last na lang. Salamat. Tingmak. Tingma na. Wow, wala na. Water na, water na. Water na, baby. Pa, one more pa. Pa. Di na. Ang sagay. May anak, Green. Ha? Huwag ako cheese.